Uy, naghana, hala. Makita sa video nga kuha ni Girlie sa guban dail nga gikagubda ni ining grupo sa mga lalaki ang daghang isda nga nanglukso ug nanulod sa barge. Tidaghan kay tibo. Iyahay og gakop sa gagmayng mga isdang lupoy ang mga lalaki. Dayon sulod sa ilang gipang bitbit nga cellophane. Sumala ni Girlie duol sa Davsam Port sa Davao City niya kini nakuhaan og cellphone video. Merkules sa gabi, Enero 10 ug mga labor sa pribadong pantalan ang mga lalaki nga nakuhaan og video. Matud sa video uploader nangiyawat ang mga labor nga manikop sa midagsa nga mga isda aron dunay ikasud-an. Hala. Hala ka kadaghan. Niadtong Domingo, Enero 7, daghang isda sab ang midagsa sa baybayon sa Maasim, Sarangani Province nga gikagubdan sab sa mga tawo sa lugar. Base sa pagtuon sa mga eksperto, ang pagdagsa sa mga isda sa baybayon posibleng nahadlok sa mga dagkong isda nga musubad kanila o di kaha na usab ang temperatura sa tubig.